Grabe ka na. Kaya akong ipakita si mo kung pila ka buk ang nasa sulod. Uy! Kinsa man ang duha? Nagunsa man na sila dira. Ipakita na ko sa imo kung pila ka buk diamante ang aniya sa sulod. Ha, atay? Buong ayaw ipiyong ang imong mga mata. Kanunay siga ha. What? Anira! Iba! 1 2 3 4 5 6 Uy! Murag... Kwarta man siguro na ilang gisgutan. 7 7 ka milyon na tayo. Pagka na atatay. Way nakatatay. Ato kinitaguan na tayo. Ilubong na to ni. Atatay. Sundan ako ning duha. Kay maniid ko kung unsa na ilahang gigunit-gunitan kay murag kwarta. Ilogo na ko na. Atay, unong sa. Diya na to sa unahan ilubong. Ya, atay. Pangita o ikalot na to. Kay atong ilubong ang diamante. Tama, ataki. Pangita. Uy. Dadataki. Wala tayo. Ana. Uy! Narada sila dira. Kwarta dito ba? Basig ila ko makitan. Mutago ko aning kahoy. Atay. Dili gwapa ata. Ataki. Dire. Sige, kumkumi. Ata. Atay. Huwag yun kita. Huwag tao. Clear ang area. Lubong ata. Ilo. Dili lubong ataki. May nagkakita ata. Sige, tabo ni. Sipti na yun ni. Ata, sipti na kayo ni. Di na gini makita. Kita rin makakitaan ni pag-abot ni mo niya. Uy! Iyay! Murag iraan nila ilubong. Oh no! Dapat dito ko nila makitaan. Harun masudlan ni akong baldi. O kwarta. Tara, atay. Magsabot ta. Unsay atong buhaton ani nga plano. Ata. Pangita nagbayar ani ata. Ako'y mabantay diri ataki. Ataki. Kaya ako'y mabantay ani. Sige na, kwarta na ni. Sige, atay. Bantayin ko ni. Ayaw yun biyay. Kay mangita kong bayar. Kung mahimo, pagkamatch yun Kay mangita kong bayar. Ug ayaw yun biyay. Adto na ko. Ha?